Hello mga guys, may buntag. Mamalit may isda sa palengke. Uban sa akong partner kay mularga ni siya kuan. Muadto ni siya Barangay San Jose, Surigao City. Mubutar siya ugma. Kating butar naman. So mangita mig sudan sa pamahaw kay mularga ni siya mga alas 11 siguro. Alas 11 pero yatod pa na ako dito sa Pantalan sa Nueva unahan sa pier. So muadto pa mi sa palengke karon. Di na ta mag-video sa panahon nga magmotor ta kay unsafe man. Paandar na magmotor. So karon mga guys, di ata karon sa prime market kaya nili tag isda tusulan sa pamahaw. Nakasulod dito sa prime market. Yung mga bangoso 190. Tamban 100 kilo. Laya ng isda na isda ka man ang kahapon may niya may bulang nga bulinaw. Risko pa. Marong, irit. Laya talaga itong tawag kanang isda. Muda dito sa pikas. Bangos. Magtuya tadang. No, presko pa kayo. Isda. May bulis nga dako Nukos, grabe ka presko liplipan namarong. Ara mga guys atong pasaya 320 muy gangis. Okay, presko kayo atong mga isda dere Ario, Blue Marlin Pwede liplipan dito day. Bangos 200 ang kilo. Usam ni. Laya. Ayay. Ayo, presko kayo. Presko kay tungod sa kuan ba? Suka. Kani atong isda diri ba? Libog taglit unsay atong paliton. Lima kwarta ray lang. 100 bulis. 100 ang buok. Ang kilo day 180 pirit. Mayo ko ng pirit ba? Dari ay mga tamarong balik naman. Balik raman ang isda. Parehara magporma. Sa pikas. Ano kapalit tagbulis 120 ang kilo. Pero ako kurang gipalit. Dubintara kay mga kabutig sa kilo Mga ilang mga presyo diri. Mayara na sa akong partner. Kay ako nung paksiyon para kumawa. Balon nito. So bumalik picnic. Para sa pamahaw. So, nagpalit na mall mga guys. Kay tuyahon mo niya mo sudan pamahaw karon. Ang limpyuhon pa ni Busing. Balor si tinta na isa kabuo. Kay sahon ra naghiwa. Para quits ba? Dari ra kay paglimpyo. Ang atay apel ha? Isa ra. Ipadala ang atay boss. Dami ng atay. Okay. Bayaran na. Okay na, wala pa si supply 70 na. Kantidad na 79 kanya may 9 pesos. So 70 na lang. Mapasupli.
para makakuha na dahil may makalagaw. Napakabot ni Gog. So mga guys, nakapalit na niyo para sa sudan sa pamakaw ba. Ito na dito mga itamig ka ng isagol sa among kuan. Tinuya. Tula. Itulahon raman na mo to. Sa diri sa among kuan sa Surigao, Tuya. Tuya kon ba. Palit siya pitsay, isagol sa tinuya nga moy-moy tangad. Mura nga, kamatis. Isa ka kamatis, isa ka na. Ayun ang Bombay. Okay, kanara. Okay, nakapalit na yun. Timbang na. Okay. 20 ko no. Mas mayo gyud. Ito nami. Kapalit nami isagol sa mong tinuya at manguli nami. Manguli nami kay para makapamahaw na. Para akong partner oh. Nadayta karon sa Prime Market ng Surigao City. Pili ra gyud may kadugayat suri-suri kay libog mi unsang isda mo paliton tungod sa kadaghang isda fix ko kayo. Palit ra gyud pulis mulmul mura mo napalit. Muli nami kay para makaluto na.